Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sara. Landslide nga nahitabo sa usa ka sityo sa Manolo Fortich, Bukidnon ang miresulta sa pagkasirado sa usa ka lane sa National Highway. DPWH Region 10 may pasalig nga daling sulbaron ang problema, labi pa nga walay laing dalan nga maagian ug galing maguba gyud ang kalsada sa lugar. Ani ang report. Buntag adlawng Martes, kalit kami dahili ang dakong parte sa yuta nga nagsilbing puntasyon sa dalan sa sitio Mangima, Barangay Talirig, Manolo Fortich, Bukidnon. Ang resulta, nahulog ang usa ka public waiting shed nga anaa kilid sa dalan, lakip pa nga poste sa kuryente o parte sa dalan nga sakop sa National Highway. Human ang hitabo, gilayong gikordon sa mga personal sa Department of Public Works and Highways Region 10 ang usa ka lane sa National Highway nga direktang apektado sa midahiling yuta nga nagsilbing pundasyon sa dalan. Matod sa DPWH 10 nga gilayon nilang gipulong ang ubang mga kontraktor sa dalan, lakip na ang kontraktor sa usa ka dam nga duol sa landslide area. Sa pagpanubay sa ahensya, may gawas nga gawas sa sagunsong ulan at doon pa'y ubang rason sa pagdahili sa yuta sa lugar. Ang giingon sir sa ako sa project engineer is naay natandog yun sir ang Santa Clara during sa ilang trabaho nga mo nang nahugno gyud ang slope protection nga ilang gibuhat. Kay actually sir walay component ang project sa DPWH sir, wala na appeal sa package ang kanang slope protection. Dugang sa DPWH nga ilang ginadali karon ang solusyon sa landslide aron dili maapektuhan ang tibok kalsada sa National Highway. Nagsaad pod ang Santa Clara kanang construction firm sir nga private nga ilang i-restore sir ang slope nga naguba. So karon sir medyo hanging ang maong dalan mao nang dili gyud paagian ng isa ka portion sa dalan sir, dili pa gyud siya passable. Inoon giklaro sa DPWH nga walay mga residenteng naapektuhan sa mong landslide. Tambag sa DPWH ngadto sa mga motorista ang dugang pasensya sanglit posible gyud ang paghuot sa dagan sa trapiko sa lugar. Cyril Chavez, One Mindanao.